ania ang kasing-kasing ko o hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ang kinabuhi ko himo ang bago o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo og himo og masinugtanon kanimo. Mayong adlaw sa tanan. Karon nga Sunday is mahitungod sa Grandparents Sunday. So usa ka nindot or mahinungdanon nga butang nga ato ang pagahisgutan or atong mahinumduman ang ato ang mga kagikan. I mean ang ato ang mga lolo o lula. Tungod kay sila dunay dako kaayong part or kabahin sa matagusan nato kakinabuhi. So salamat sa Ginoo nini nga mao nga higayon nga iyang gitugod sa matagusan nato. Atong iduko atong mga ulo magampo ta. O Dios nga labing gamahanan, dalaygong ka o Dios nini nga mga orasa nga din ikaw ang Dios matinud-anon, mahigugmaon ug padayon nga nagatiman sa matagusan namo kakinabuhi. Lord, salamat nining mga opportunity nga diin makapamlandong kami, magatuon kami sa imong pulong. Iopin ang mga kasing-kasing unahuna nga malipayon ug andam nga modawat niini labaw sa tanan nga din among maaplikar sa matagusan namo kinabuhi. Among isalig kanimo ang tanan, uban ang pagpasalamat pinagi sa gamahan ngalan ni Jesus. Amen. Okay, dalaygon ng Dios sa matagusan nato kakinabuhi. So karon balikon nako is mahitungod sa Grandparents Sunday. And
tungod kay Grandparents Sunday maron, maghisgot sa kinabuhi ni Timoteo. Nga din unsa ang nahimo nga part or na-impart or nahimo nga kabahin sa kinabuhi ni Timoteo ngadto sa iyahang lula ay og sa iyahang mama. Nga din atong passage karon na makita sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 5. Balik ko nako, ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 5. Ako ning pagabasahon o kung nakaabli mo sa inyong mga Biblia, paminawa lang and nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Sa bersikulo 5 sa kapitulo 1 sa ikaduhang Timoteo nag-ingon, nahinumdum ako sa imong matinud-anong pagtuo sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton ka gihapon sa maong pagtuo. Ang Dios nagpanalangin ang daan sa iyong mga pulong. So kini usa ka sulat ni Apostol Paul ngadto kang Timoteo. Sa panahon nga si Timoteo nahimo nga kauban ni Apostol Paul diha sa ministry, diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay si Timoteo, si Apostol Paul ang nahimo niya nga mentor sa iyang Kristohanon nga kinabuhi. O gini sulat or gisulti ni Apostol Paul ngadto kang Timoteo nga nag-ingon siya, nahinumdum ako sa imong matinud-anong pagtuo sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton kagihapon sa maong pagtuo. And kini si Timoteo, matud pa sa atong passage, ang iyahang nga inahan mao si Eunice ug ang iyahang lula mao si Loida, or kung sa English pa Louis ang iyahang lula. And why man nga ako ni nga giapil og mention ang kinabuhi sa lula ug mama ni Timoteo. Tungod kay ngano man kini maong iyahang lula or bisan iyang mama dunay dako kayo nga na-impart, dunay dako kayo nga kabahin sa kinabuhi ni Timoteo sukad sa iyang pagkabata ug hangtod siya nahamtong sa iyahang kinabuhi. Nga diin usa sa mga hinungdan nga nagtabang nga si Timoteo makaila diha sa Ginoo ug pinaagi sa kinabuhi sa iyahang lula. So karon dunay duha ka butang or dunay duha ka mahinungdanon nga butang nga atong pagahisgutan mahitungod sa kinabuhi ni Timoteo nga nahimo nga na-impart gikan sa iyahang lula or bisan sa iyang mama ngadto sa iyang kinabuhi. Nga kini nga mao nga butang usa ka mahinungdanon kayo, usa ka importante kayo tungod kay ngano man kung atong lantawon ngadto sa kinabuhi sa ato ang mga lula or atong mga lulo, dunay pwede nato nga lain-lain nga ato ang ma-inherit gikan sa ilaha nga ilang mapasunod or mahimo nga atong mapalunundon gikan ngadto sa ilaha. Ang uban financial or mga kabtangan apan sa kinabuhi ni Timoteo dili man siya financial or dili man siya mga kabtangan, apan usa ka nindot o usa sa pinaka mahinungdanong butang nga mabatunan sa kinabuhi sa usa ka tawo. Nga rin atong makita sa ato nga passage, ang unang butang nga nahimo nga na-impart or nahimo nga dunay dako nga kabahin sa kinabuhi ni Timoteo gikan sa iyang lula is kining mahitungod sa atong makita sa bersikulo 5 sa nga nag-ingon. Naingon si Apostol Paul ngadto kang Timoteo, nahinumdum ako sa imong matinud-anong pagtuo sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice. Nga rin ang unang butang nga diin mahinungdanon kaayo nga na-impart sa kinabuhi ni Timoteo gikan sa iyang apuhan nga si Loida ug bisan sa iyang mama nga si Eunice, kining matinud-anong pagtuo. Matinud-anon nga pagtuo or tinuod nga pagtuo nga din ang maong pagtuo nasukad ngadto kang Ginoong Hesus. Usa ka nindot nga
butang nga diin na-inherit ni Timoteo gikan sa iyahang nga lula. Tungod kay nganuman kini nga mao nga butang diin naghatag og dako nga kasiguruhan sa kinabuhi ni Timoteo diha sa Ginoo. Nga diin sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 atong pagabasahon nag-ingon usab dinhi. Mingon si Apostol Paul, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mao'y naghatag kanimo kaalam ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Nga diin kabalo si Apostol Paul nga si Timoteo samtang bata pa siya, nagbasa na siya sa balaang kasulatan. Nagbasa na siya sa pulong sa Ginoo. Tungod kay nganuman nga during sa pagkabata ni Timoteo, kabalo naman siya nga mubasa sa balaang kasulatan. Tungod kay nganuman sukad sa pagkabata ni Timoteo, usa sa nagtudlo sa iyaha, usa sa naghatag niya og dako nga pagtulunan nga mahinungdanon kayo kining iyahang nga lula og iyahang mama nga mao si Loida og si Eunice. Tungod kay sa bata pa siya, gitudluan na siya, gi-nurture na siya pag-ayo sa pulong sa Ginoo, ginasultihan na siya, ginatudluan siya nga diin unsa ka importante ang kinabuhi nga dunay pagtuo ngadto sa Ginoo. Tungod kay kaning iyang lula nga si Loida ug ang iyang mama nga si Eunice, usa ka mga tawo nga dunay dako nga kahadlok sa Ginoo, usa sa mga tawo nga dunay pagtuo sa tinuod nga Ginoo. Ug ang mao nga pagtuo nga diin naangkon sa kinabuhi sa lula ni Timoteo nga mao si Loida, iya nga tudlo usab ngadto sa iyang anak nga mao si Eunice. Og diha sa kinabuhi ni Eunice nga mao ang mama ni Timoteo, iya usab nga gitudlo ngadto sa kinabuhi sa iyang anak nga mao si Timoteo. Ug mahinungdan nga si Timoteo nakat-on diha sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, ug si Timoteo usab nakaila diha sa Ginoo ug nakabaton sa maong pagtuo. Nga diin atong makita sa atong passage sa unang Timoteo, ikaduhang Timoteo versikulo 5 sa kapitulo 1, nga diin duna siya'y matinud-anong pagtuo. Matud pa ni Apostol Paul ngadto kang Timoteo nga nahinumduman niya ang matinud-anong pagtuo ni Timoteo. Nga diin usa sa kinabuhi diha sa kinabuhi ni Timoteo ngadto siyang lula nga diin nindot kaayong butang nga iyaha nga na-impart ngadto siyang apo, nga diin si Timoteo nahimo nga nakaila sa Ginoo, nga nahimo nga si Timoteo dunay tinuod, genuine, sincere nga pagtuo ug pagkaila sa buhi nga Dios. Pagkaanindot sa mga lola o lolo nato nga diin magtudlo usab nato nga makaila sa Ginoo. Pagkanindot usab sa mga lula ug lula nga diin ila nga mapas-on ngadto sa ilahang sunod nga generasyon kining kinabuhi nga dunay Kristo. Pagkaanindot dili lang kay mahitungod sa financial, dili lang mahitungod kay sa mga kabtangan ang pwede nato nga atong mapas-on, atong mapapanunod sa ato ang mga sumusunod sa sunod nato nga generasyon. Apan ang pinaka-importante sa kinabuhi nga din ato ang mapapanunod or ato ang mapas-on, atong mapa-inherit or atong ma-impart ngadto sa kinabuhi mao nga diin makaila sa Ginoo, dunay pagtuo sa Ginoo, dunay balaanong kahadlok sa Ginoo ug mag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon. Nindot kaayo nga diin diha sa kinabuhi ni Timoteo iyang nabatunan gikan sa iyahang lula ug bisan sa iyaha nga mama. Nga diin nahimo siya nga dunay matinud-anon nga pagtuo diha sa Ginoo. And ikaduha nga butang nga mahinungdanon kaayo nga na impart sa kinabuhi ni Loida ang lula ni Timoteo ngadto sa iyaha is dunay lig-ong pagtuo. Una, matinud-anong pagtuo, tinuod nga pagtuo, ug ang ikaduha, lig-on nga pagtuo. Nga ato makita sa ato nga passage gyapon sa bersikulo 5 sa B nga di nag-ingon,
Misalig ako nga nagbaton kagihapon sa maong pagtuo. Mingon si Apostol Paul kang Timoteo. Then confident kayo si Apostol Paul nga nagsulti ngadto kang Timoteo diha siya nga kinabuhi nga diin si Timoteo nagbaton gihapon sa kinabuhi or nagbaton gihapon sa maong pagtuo. Nga din ang maong pagtuo ngayang nabatunan una nga atong isigutan is matinud-anong pagtuo. Ug atong makita nga sa pagsulti ni Apostol Paul nga ang matinud-anon or ang tinuod nga pagtuo ni Timoteo gikan sa iyang pagkabata sa dihang nakailas sa Ginoo hantod siya ni hamtong nagpabilin ang pagkamatinud-anon ni Timoteo ngadto sa Ginoo. Nagpabilin nga lig-on ang kinabuhi ni Timoteo tungod kay ang iyahang pagtuo nakagamot man diha kang Ginoong Hesukristo. Nga diin si Apostol Paul, grabe siya ka confident nga misulti kang Timoteo. Tungod kay during ani nga time si Timoteo diha sa iyahang ministry nga diin tungod kay si Timoteo ug si Apostol Paul nagkita ni siya sa second missionary journey ni Apostol Paul. Og sa panahon sa pagministry ni Timoteo, nakasugat siya og mga false teachers nga di nagdala sa mga sayop nga pagtulunan. Og ang nakanindot tungod kay si Timoteo, dunay lig-on og tinuod nga pagtuo diha sa Ginoo. Og ang kana nga lig-on og tinuod nga pagtuo nagagikan na sa iyahang apuhan nga mao si Loida. Nga din dako kayo og tabang, dako kayo nga nahimo nga kabahin na impart sa kinabuhi ni Timoteo ang gitudlo sa iyahang lula ug ang gitudlo sa iyahang mama. Nga din nagamit ni Timoteo sa diha nga siya anaa sa ministry. Tungod kay ngano man sa panahon nga miabot ang false teachers nga nagtudlo sa mga sayop nga pagtulunan, si Timoteo mibarog siya ug sukol siya sa ilaha nga diin iya gyud nga gibarugan kung unsa ang tinuod ug unsa ang gisulti gyud sa Biblia. Ug kana nga mao nga gitudlo siyang apuhan nga si Loida nagtabang o dunay dako nga tabang sa iya nga kinabuhing Kristohanon nga diin taliwala sa mga pag-uyog o taliwala sa mga nagkalinlain nga mga doktrina, nagkalinlain nga mga pagtulunan, nga din dunay uban nga mga sayop nga mga pagtulunan, ug diha sa kinabuhi ni Timoteo nga iyang nakatunan ngadto sa iyang lula, ngadto sa iyang mama ug bisan sa kinabuhi ni Apostol Paul nga may nagmentor sa iya, nahimo siya nga nagbarog sa tinuod ug sa matuod pinasikad sa pulong sa Ginoo. Nga diin si Timoteo nahimo nga matinud-anon nga alagad sa Ginoo, si Timoteo nahimo nga nag-alagad sa Ginoo, pinasikad sa kinabuhi nga nagmasaligon kanunay diha sa gahom sa Ginoo, kanunay nga nagadepende diha sa tabang sa balang Espiritu Santo diha sa iya nga kinabuhi. O kanang mga butanga nga diin duha ka butang nga nahimo nga na-impart gikan sa apuhan ni Timoteo ngadto sa iyang kinabuhi nga diin nahimo nga kana dunay dako nga importansya ngadto sa iyang kinabuhi. Dunay dako nga bili diha sa kinabuhi ni Timoteo nga diin kini usa ka butang nga nahimo siya nga nagapadayon o nahimo siya nga dunay lig-on nga din ang iyang pagtuo nahimo nga founded diha kang Ginoong Hesus. Nga diin sa mga lula ug sa mga lolo, unsa man kaha ang ato ang na impart, unsa man ang ato kaha nga gitudlo ngadto sa ato ang mga anak or bisan sa inyohang mga apo or sa inyohang mga apo sa tuhod. Nga diin sama sa kinabuhi ni Loida nga mao ang lula ni Timoteo nga gitudluan siya pag-ayo, ginurture siya pag-ayo mahitungod sa pulong sa Ginoo. Og mahinungdan nga si Timoteo dunay tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Og sa matag usa nga mga lula ug lulo nato karon
unsa man ang inyuhang gi tudlo, unsa man ang nahimo nga impart ninyo sa kinabuhi sa inyong mga apo or bisan sa inyong mga anak, kini ba sama kay Luida nga ang iyang apo nga si Timoteo nakabaton og pagtuo diha sa Ginoo. Usa ka nindot nga butang nga din ang ato ang mga kagikan, nga din usa ka nindot nga diin atong makita nga atong mabatunan diha sa atong kinabuhi, nga ang ato ang mga kagikan, ang atong mga lula ug lulo maghatod nato, magdala nato paduol diha sa Ginoo. Nga din ang ato ang mga lula ug lulo, sila ang magtudlo nato mahitungod sa pulong sa Ginoo, sila ang magpaila nato nga dunay tinuod nga Dios, sila ang magpaila nato nga dunay manluluwas, nga diin ang ato ang makagikan, sila ang magsulti sa sunod nga mga henerasyon, nga diin dunay usa ka manluluwas nga din maghatag og kasiguruhan og paglaom og kapasayloan sa atong mga kapakiyasan. Pagkanindot sa ato ang mga lula ug lulo nga diin mauna ang tagaan nila balyo sa matag usa nila ka kinabuhi, nga diin ilang i-impart, ilang tudlo sa mga sunod nga mga henerasyon, sa mga lulo ug lula. Nga din atong makita sa kinabuhi ni Timoteo nga pagkaanindot nga nahimo o iyang nabatunan diha sa kinabuhi, pinaagi sa kinabuhi sa iyang lula o sa iyang mama nga gigamit sa Ginoo. Nagialaw sa Ginoo nga diin matudluan siya, masultihan siya, or mas matagaan og direksyon ang iyang kinabuhi diha sa mga mahinungdanong butang nga diin pang-everlasting. Nga kung sa kanang bulanon pa nga pagasulti, panglangit, sigurado nga panglangit ingunana, like nindot kaayo nga din mahimo nga maato ang para sa mga lolo ug lola or bisan sa mga ginikanan, nga ang mga anak, ang mga apo masultihan sa pulong sa Ginoo, nga diin mahimo usab nga ang sunod nga mga henerasyon makaila sa Ginoo ug makabaton og Kristo sa matag usa ka kinabuhi. So karon usa ka ato ang pagpasalamat sa ato ang mga lula ug lolo nga diin naningkamot or naghago para sa kaayuhan sa ilang mga anak or para sa kaayuhan silang mga apo, ug labaw sa tanan sa espirituhanon nga bahin nga diin naghatag og kasiguruhan diha sa kaluwasan. Atong iduko atong ulo, magampo ta. O Dios nga labing gamhanan, dalaygong ka Ginoo ning mga oras sa Ginoo sa kahaponon, nga din pinaagi sa kinabuhi ni Timoteo ngadto sa iyahang lula nga si Luida ug bisan pa siyang mama nga si Eunice, nga dunay dako kayo nga importansya, dunay dako kayo nga kabahin sa kinabuhi ni Timoteo, sa iyang pagdako, sa iyang paghamtong, nga dinahimo siya nga dunay tinuod, dunay lig-on nga pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Nga din Lord, among mga pag-ampo ug mga paghangyo usab nga bisan sa moa nga mga kagikan, sa mo ang mga lulo, sa mga lula, o bisan pa sa sumusunod nga mahimong lulo ug lula sa mga ginikanan Ginoo, nga rin mahimo sab Ginoo sila nga diin dunay kahingawa nga ang ilahang mga sunod nga mga henerasyon sultihan, tudluan, mahitungod sa pulong sa Ginoo, nga din aron sab sila makabaton og pagtuo, nga din sila usab mutuo nga dunay tinuod nga manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. Lord, salamat kay Ginoo nga diin ang imong pulong o Dios mahimo nga masangyaw Ginoo sa daghang mga tawo, nga din ang imong mensahe Ginoo masulti sa daghang mga tawo aron dunay daghang mga tawo Ginoo nga makaila kanimo, mutuo kanimo, mga lagad kanimo nga matinud-anon. Lord, dalaygong kaning kahaponon, ikaw mag-bless, magpanalangin sa matag usa sa tanan nga mga desisyon, sa tanan nga mga laraw sa kinabuhi, ikaw ang mahimong sentro ug imong ngalan lamang ang mapasidunggan ug mahimaya. Pinagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Ayaw akong isalikuay, ug ayaw hipahilayo kanako ang imong espiritu
kaluwasan nga ihatag mo